Mga igsoon sa makausapa, mayong buntag kanatong tanan. Ang atong ibanghilyo karon nga buntaga, naghisgot kini bahin sa ulam dyan. Bahin kini sa kabubuton nga gipakita sa atong Ginoong Jesucristo. Dili sa versikulo 10 ngadto sa versikulo 27, ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Mga igsoon, kung kita mga alagad diha sa Ginoo, ang atong mga buhat, ang atong mga ginahimo, nagabasi gigana diha sa gipakita sa Dios kanato. Ang atong kinabuhi, wala gi kapuslanan kung kita sa atong pagpuyo nini nga kalibutan, kung limbungan lang nato ang atong kaugalingon pinaagi sa buhat diha sa kaaway. Apan mga igsoon, ang atong kinabuhi, kinahanglan ato kining masayran nga kun wala ang Ginoo, wala gid kitay mahimo. Sa atong mga buhat, kinahanglan atong ipakita nga ang Dios una mahimaya dinhi sa atong kinabuhi. Sa atong salmo nagahisgot kini bahin sa mga kalisdanan nga ako sa akong mga kalisdanan gisampit ako sa Ginoo o gidungog niya ang akong tingog. Tungod niini, sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan, kaluhaan na kita sa mga problema. Uban, kuyog na nato ang mga problema. Apan tungod sa gugma sa Ginoo, tungod sa grasya sa Ginoo, makapadayon kita pagpangalagad, tungod kay ang iyang pulong dili mo masipyat ug dili gayud kini makawang sa atong kinabuhi kung mutuman lang gid kita ug musunod sa iyang kabubuton. Dinhi sa atong salmo, nagahisgot kini nga nagahulat kanako ang laang sa kamatayon ug ang lubnganan nangandam na sa paglamoy kanako. Sa akong kalisdanan gisampit ko ang Ginoo. Nagpakitabang ako sa akong Dios, gikan sa iyang templo, gitungog niya ako o gipatalinghugan niya ang akong pangamuyo. Mga igsoon, bisan pa man sa mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, musampit lamang kita sa Dios nga atong gialagaran. Dios siya nga tag-iya sa tanang butang nini nga kalibutan. Dios siya nga mupasaylo sa tao nga muduol og mo mangayo og kapasayloan ngadto kaniya. Kay ang Dios gugma mga igsuon. Ang Dios muhatag labi na sa mga tao nga nangayo o matinud-anon o kinasing-kasing ang imong pagpangayo ngadto sa Dios. Andam siya muhatag og kapasayloan sa tao nga tinuuray nga muduol kaniya ug musampit kaniya ug mungayo kaniya og mga butang nga iyang pangayoon nga makaayo kaniya. Tungod sa paghigugma sa Dios, mao ni karon nga anian nata sa Kwaresma nga panahon, din atong pamalandungan nga sa iyang pangapag-antos kita
nakabaton o kapasayloan. Gianto sa Dios ang kamatayon nga bisan sa cross. Ang kasakit sa mga pagbugal-bugal, ang mga kasakit sa pagbunal sa latos diha sa iyang lawas, mao kini mga igsuon nga makahatag kanato og kaayuhan og kapasayloan sa daghantang mga sala. Kitang tanan mga igsuon, tungod sa atong pagkatawhanon, tungod sa atong makita sa atong mga mata, kay ang pulong sa Dios nag-ingon, tungod kay nakakita ka, nan, sadaan ka. Kasala ta, tungod sa atong pagkatawhanon, munang adlaw-adlaw, kung mahimo, sa atong pagmata, sa atong pagkatulog, mangayo kitag kapasayloan ngadto sa Dios, tungod kay siya lamang ang nasayod sa atong mga hunahuna, sa atong kasing-kasing, kay siya Dios nga gamhanan. Siya Dios nga tag-iya sa tanang butang nini nga kalibutan. Siya nga Dios ang atong gialagaran, nga maoy nasayod kung unsa kalawom ang kadagatan, kung unsa kataas ang kabunturan, siya ra ang nahibalo niya. Tungod kay gamhanan ang Dios nga atong gialagaran. Busa dili kita mulunga, dili kita mo biya kaniya, tungod kay siya lamang gayud ang nasayod sa tanan. Muna ang mga igsuon, dini nga kabuntagon, akong pagdasig, sorry, kaninyo mga igsuon, nga kinahanglan, sa tanang adlaw sa atong kinabuhi, dili kita makalimot, nga muduol ngadto sa Dios, musalig kaniya sa tanan natong mga panginahanglanon, sa tanan nga anaa kanato, pasalamatan ta siya, kay nagagikan lamang kaniya ang tanan, bisan pa ang atong kinabuhi. Mga igsoon, bahin sa atong ebanghelyo, gahisgot kini bahin sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan. Kinahanglan andam kita sa pagdawat kung unsa ang kabubuton sa Dios nga iyang ihatag kanato. Sa tanang mga butang nga natong nadawat, atong pasalamatan siya. Kay nasayod siya sa tanan kung unsa ang anaa sa atong mga kasing-kasing. Ang Dios gugma. Ang Dios nasayod siya. Kung unsa ang imong mga panginahanglanon, karon, unya, ug ugma. Ang aya natong pasalamatan siya sa mga muabot sa atong mga kinabuhi, tungod kay siya ang Dios nga anda mo tabang sa tao nga muduol og mupatalinghog kaniya palihog manindog.